Kay mga igsoon ko diha ni Kristo, labi na yun nga sa mga nagsubay nining sa YouTube. Ah, ako pala si Brad Nicolay M. Losinius, no? Sa Catholic Faith Defender sa siyudad sa Dipolog. Ania kami karon, kauban ako si Brad Lorjon Ubina nga nagtuon sad sa Catholic Apologetics sa Oroqueta City. Ngaya magtutudlo mao si Brad Windel Kalibong. Ania ta karon sa pagvideo kaniya aron mangayo kita og mga idea o sa paghatag sad sa mga objection sa ato mga igsoon nga mga dili Katoliko nga naay pagpangutana sa simbahang Katoliko sa mga atake labi na diya sa mga pagtulunan. Brother Lojon, andam ka na ba sa pagtubag sa mga pangutana? So, Brother Nicolay, no, salamat mo pagpahila. Wala pa sa sulat ni San Pedro, 1 Pedro 3:15, andam kamo kanunay pagpanubag sa kinsa mo sayon, may tungod sa iyong paglaom. Okay, Brad Lojon. Doon na may kanang mabasa na to din sa Biblia din sa Marcos Kapitulo 2 versikulo 7 nga naghiskot kabahin sa pagsugid sa sala. Nga matud pa din sa teksto nga atong gibasa nga nganong nangahas man siya pagpasipala sa Dios. Walay tao nga makapasaylog sala, gawas sa Dios lamang. Unsa may kastorya ni Brad? Nga kining maong teksto ha nga atong gibasa sa Marcos Kapitulo 2 versikulo 7 nga gamiton man sa atong mga igsoon nga mga dili Katoliko. Nga ipangutana nila nga tanong kita nga diana sa Romano Katoliko nga musugid ka sa itong mga sala ngadto sa mga kaparian nga mga tao ra man sila nga gingon man sa maong bersikulo nga isugid sa Dios dili sa tao. Sa may mong sulti nga ang Dios lamang may makapasaylog sala dili ang tao. Palihog sa pagtubag sa pangutana, Brad. So, kana nga pangutana, Brother Nicolay, sa gina ka pangutana nga ilan kayo. Kay tinuod man ang nabasa sa Marcos 2:7, walay tao nga makapasaylog sala, gawas sa Dios lamang. Kaya ang Santa Iglesia Katolika, ang ilang pagtingon niya na ang mga pari man. Kay mabasa man niya. Pero kanang Marcos 2:7, dili pa na nato tupagon, na may gingon god nga kung ato na siyang pasahon, kita naaman tayo sa atong pagtuon isip sa mga laiko, itudluan kita nga dunay gitawag og sentido kontekstual. Unsa man ang sentido kontekstual? Sabton ang gisulat, kinsay namulong nianang nasulat sa Marcos 2:7 o kinsay giignan. Kaya kung atong basahon ang Kapitulo 2, versikulo 6 sa mao gyapong Ebanghelyo ni San Marcos, nagpunting man diya nga ang namulong niya na ang mga magtutudlo sa balaod o kinsay ang ilang giignan, si Kristo. Kaya ngano kunong tungod sa kultura sa mga Hudiyo mga igsoon o Brother Nicolay, ang usa gani ka tawo nga magmasakiton para nila tinunglo sa Dios. Unya anang mga panahon nagot si Kristo nag-ayo mag-usa ka masakiton. Nga mo nagigna nila kay sa ilaha usab nga paghunahuna o kasing-kasing wala man gyud sila ning tuo nga si Kristo anak sa Dios. Usa mo nang niingon sila. Pero kung ato na siyang istriktohon, ato nang napasabot nga ang namulong ni ana ang mga magtutudlo sa balaod. Ug ang giignan si Kristo.
Sa mudagan tas dang tugon nga wala ba'y tao nga nakapasaylo og sala? Wala ba dili ba di ba gyud sayop ba gyud nga ang mga pari nagpasaylo og sala kay tao lamang siya? Atong gamiton kaya sa sulat ni San Pablo kapitulo 2 bersikulo 20 ipasukad kamo sa mga propeta ug apostoles ug ang batong sugaranan si Kristo ito. Usa ang kamatuoran nga gipadayag sa mga propeta sa ilang mga sinulat sa mga apostoles nagagikan gayud ni Kristo. Diha sa daang tugon basa nato Ecclesiastes kapitulo 5 bersikulo 6 nagingon kung ang imong pulong nakaangin kanimo pagpakasala isugid kini sa pari sa Dios. So dunay pari ug dunay Dios. Klaro kay diha. Dunay tao nga sugiran nimo ug siya mo imodalas sa absolusyon sa atong mga sala ngadto sa Dios. Klaro, Ecclesiastes kapitulo 5 bersikulo 6. Siguro moingon sila Brother Nicolay nga iya asdang tugon pero di na kuno mabasa sa bagong tugon. Diya usab sila ng sayo. Ano man? Diya sa Roma kapitulo 15 bersikulo 16 nagingon si San Pablo. Sa akong pagkasulugoon ni Kristo Jesus, nag-alagad ako ingon nga pare. Klaro kayo si San Pablo nagpamatuod siyang sulat sa atong ibasa ganina nga nag-alagad siya ingon nga pare. Diya po sa 2 Corinto kapitulo 2 bersikulo 10 nag-ingon si San Pablo. Kung doon naman ang galing ako ipasaylo ko na atubangan sa Diyos. Unsa? 2 Corinto kapitulo 2 bersikulo 10 San Pablo po ay nagpasaylog sala. Isip pare. So klaro kayo na si San Pablo nga pinili sa Diyos nagpasaylog sala ug usa sa kapare. Mo na initok sa atong mga kaparian. Bisan pag mukuyog ni nako kung doon nakadungog na itong igsoong mga protestante, mungumpisal ko karon maminaw ni siya. Unsa may gingon sa atong mga kaparian? Tungod sa dahom sa Santa Iglesia Katolika, ako nagpasaylo kanimo ug ang imong sala anak ipasaylo sa Dios. Kung klaro kayo, ang gigamit sa itong kaparian, mausap ang gigamit ni San Pablo. Mao kato ang akong lingtunganay natubag punto por punto sa imong pangatanan. Okay, salamat kayo Brother John. Ako sa ihatag ang katapusang pangutana kabahin nining na mabasa nato sa Ebanghelyo ni sulat ni San Mateo kapitulo 23 bersikulo 9 nga nagingon dinhi o dinhi sa kalibutan ayaw tawga si bisan kinsa nga amahan kay usara ang inyong amahan nga atoa sa langit. Buot pang sabton Brother John nga gingon man dinhi nga di ta mo tawag og amahan dinhi sa kalibutan kay usara ang amahan nga atoa sa langit. Gingon sa teksto sa Biblia ngano man nga dihana sa atong simbahan nga Romano Katoliko nga ang atong mga kaparian ato mang tawgon og Father o Amahan. Wa ba ta nakasupak sa Biblia? Palihog sa pagtubag, brother. So atong balikon unsa katong kapitulo bersikulo sa Biblia isuong Nicolay? Naa sa Mateo kapitulo 23 bersikulo 9. So salamat kayo sa pagbalik, no? Ana pod. Diya na po mo konting pangayton sa pagtubag. Kung ato na siyang basahon ng Mateo 23 maybe, kinsa may namulong o kinsa na po ang sultian, kung na gitawag og sentido kontekstual nga wala in taon sa atong mga pinanggang igsuon. Brother, ano man? Kani atong mga pinanggang igsuon ba sa Ecclesiastes? Allergy kining title ba? Mura nig mo kanta bitaw sa kakanta nga walay title. Isud ako na. Kaya ato nang basahon mga igsuon, kinsa namulong ana si Kristo. Kinsa ang ignan ang mga magtutudlo sa balaod. Nga dili ang ngayan tawag amahan
Pero kung moingon ta, tugutan nato sa ulay pagkuyon kanang ilang mga pangatarungan ug ilang gipudlo nga kapitulo bersikulo diya sa Mateo. Ang pangutana, si Kristo, ningingon man siya, diya sa napulo katugo ang Diyos ningingon. Diya sa buha, Mateo 19, nagingon man si Kristo, igugmaa o tahura ang inyong inahan o amahan, aron makabaton ka mo kinabuhing dayon. Tanawa lagi, kung maingon ka, bigyo ka magtawag, bisan unsa, dili sa kalibutan o amahan, nganong niingon man si Kristo mismo? Tahura ang inyong inahan o amahan. Sa ito, papagtawag ni mo, punto por punto, ikaw karon isip anak, ako po isip anak, ngayon yung gusto akong amahan o papa, father, sa dili sayo. Ang igna ni ana, kanang gigamit nila, pinangga ni Kristo ang mga magtutudlo sa balawod. Kung dili man magtutudlo sa balawod ang atong mga pare, tulugoon sa Dios. Tama ni San Pablo, balikan ako, Roma 15:16, San Pablo nagingon, sa akong pagkatulugoon ni Kristo Jesus, nagalagad ako yung mga pare. Buti pasabot, nga ang mga pare day, angay day tahurot. Kaya maumay tulugoon ni Kristo. Kaya salamat, ug maora to ang akong punto katubag. Salamat kay Brad Lorjon, no? So nga usa ka nagtuon sa Katoliko nga pagtuo na nindot kay ang ginapaambit nato karon. Mao ra dagway kini amoy kahatag kaninyo. Ako na lang magatahod sa atong ubos nga magagagawa mo Dios o labi na yun sa atong makadakuan na sa simbahan. Iman na sabi ni sa Dipolog City, Diocese of Dipolog, ni Bishop Severo Kagatan Kaermari, labi na yun sa mga kaparian, ina sa atong katedral, silang Reverend Father Mario Beltran Patangan, o si Reverend Father Hamoy, o ginguman usab si sa mga kaparian sa Diocese of Dipolog. Labi na yun sa Catholic Faith Defenders, ni Sudal sa Dipolog, Brother Silver Adriato ko Dunduyano, Brother Edwin Itak, o yung manusab diya sa mong director, si Brother Miguel L. Abbas, o labi na yun sa mga kadakuan din sa Catholic Faith Defenders National. O sa tanang mga Catholic Faith Defenders, maayong hapon, kaniyang tanan nga naminaw karon din sa YouTube, natuntang kining gamay nga panahon sa pagpaambit sa mga tubag sa tugsuon nga si Brother Lorjon, makatag og tin-aw sa pagtuong Katoliko. Salamat o God bless kaniyong tanan.